hapon sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Southwest monsoon o habagat ang padayon na nakaapekto sa Central ug Southern Luzon, lakip na sa Western Visayas ug mao kini ang nagdala og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat sa mga probinsya sa Western Visayas. Samtang aduna kita gi-monitor na usa ka bagyong mao ang tropical storm nga adunay international name PIPA ug gi-estimate kini nga nahimutang approximately 2,500 kilometers east sa Northern Luzon, pero wala taga-expect niini nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Samtang padayon kitang ga-monitor sa low pressure area nga kanhing Tropical Depression Marilyn ug posible kining makasulod ug balik sa Philippine Area of Responsibility for the next 24 to 48 hours. Kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan nga kusog na paghuros sa hangin nagagikan sa habagatang kasadpan ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan kasarangan nga may pagkabaluron. Ang adlaw musilang sa alas 5:34 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda ang atong social media accounts sa Facebook, Twitter ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero. Daghang salamat.